Karong adlaw 18 minutos na human milabay ang alas 6 sa kabuntagon. Karon sa hingpit nga detalye sa itong mga balita. Talang bahin sa pinakaulahing kalambuan sa kaso sa kamatayon ni Roselyn Gawiran, nigawas na ang autopsy report sa biktima. Ang resulta sa autopsy, nagbutyag nga ang kamatayon ni Gawiran, gipasangil sa blunt force traumatic injuries sa ulo ug dughan. Sumala sa certificate of death ni Roselyn Gawiran, nakabutang dito ang immediate cause sa iyang kamatayon ang blunt force traumatic injuries sa ulo ug dughan. Timailhan nga dunay usa ka butang nga gibunal sa biktima o kun bakaha gipakog kini sa semento, hinungdan nga nasamad ang ulo niini ug namatay. Sa eksklusibong paghihinabi sa DYTR News, ang hepe sa kapulisan sa Luon nga atol sa pasiunang investigasyon nga gihimo niadtong Abril 30, walay nakitang ebidensya o butang nga makonektar sa taho nga gibunalan kini. Hinon gikonsiderar sa mga investigador ang anggulo nga posibleng gipakog ang biktima sa semento. Gibutyag pa ni Chief Olar nga atol sa preliminary investigation, dunay migawas nga mga nakasaksi sa krimen nga naghatag og testimonya kalabot sa insidente. Sa pagkakaroon, gipaabot sa mga otoridad ang resolusyon sa kaso samtang nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Samtang pabiling gawas nun gihapon karon ang prime suspect nga gilang si Freddy Nocos. Sa pakisayod sa background sa suspect, nasayran sa DYTR News nga doon na kini kaso nga rape kaniadtong tuig 2014 dili sa Bohol, apan na settle na kini. Sa karon ang mga higala o pamilya ni OC, naglawang paghihapon nga mahatagan og tarong nga hustisya ang biktima. Gikan diri sa DYTR News Center, kini si John Merpikit, DYTR News and Public Affairs.